Gunmanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll say goodbye for the two of us. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababae nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagdasingan nga Lorna. Lorna, ay kalimot ha. Manglakaw tayo nag-anniversary na to. Mag-date ha. Siyempre, no? Naka-leave na ko, ana. Sige. O, pagsalabog nindot kay romantic date na. Sus! Sige, good. Magpagwapa ko para ni mo. Kanina lang ka akong sulubon. Oh, angayan gyapon ka, ana, girl. Naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Wala, Uy. no? Angayan lagi ka sa tanan nimong napilian nga dress diha. Ay, time pa, be. Nga ba pressure magyunin mo maayaw yung kaagalingon, ana? Ambot, uy. Ganahan lang ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam. Girl, perfect na ka para niya. Naibaw baya kag unsa kanya ka love, di ba? Day. Mao, sige na. Make up your mind. Decide na kung asay sulubon nimo, ana. Gwapa kay kasi mong gisaluran. Thank you. Oh. Lorna. Sam? Ngano niluhod ka? I love you so much. And I want to spend the rest of my life with you. Sam? Will you marry me? Of course! Of course, yes! I love you so much. I love you too. Sam, mga parentira lagi nimo ang imong gi-invite sa atong kasal. Wala ba mama? Nahibaw man ko. Pero si papa nimo? Ay na lang to kapila. Di mo kaya punto mo to nga. So ayan ang guna invite good. Mas maayo man sad nang... Ayaw na nalagi. Sam. Yarang kaugalingon ang igaw na una. Huwag ang ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak. Sam. Wa tay mahimo, ana, day. Kung dili gid siya ganahan. Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba? Kana kung makalipay niya. Pero what if? Dili. Day. Mao nga ko pa nimo, no? Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam. Aron dili ka mo, maoy mag-away. Thank you. Thank you. Salamat. Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo. Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa piti. Mao ba? Sige lang.
Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra ka na ninyo sa Ginoo. Nya, unsa naman? Wa gihapon dong. Negative. Dawaton lagi siguro na to nga. Di tahatagag anak. Sam. Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang nak, moabot ra lagi na. Sa tinuod lang, ma. Hasta ko rawad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay Muraga. Nadismaya na gid siya. Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom. Ma, Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka din nga, ikaw ra? wa ko'y mahimo. Trabaho man na. Una pala unta tay anak. Dili unta ka mag-inusara din eh. Sam. Kaaya bayaan niya ako ra usa dinis payo, eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Bisura beng isa kayrong orasa, uy. Medyo late naman sad kot. Na, tiuwan pa yun. Malasabi na ako. Miss, sakay dali. Kinsa may na? Kaya paglingi-lingi. Dali ka, sakay na. Dili lang ko magpadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat, ha? Why, isa pa yan. Hi, Miday. Lorna. Nice to meet you, Lorna. Ato na ko. Here's my number. In case mo warag balik o nagkinahanglan ko bukuha ni mo, nara ko. Salamat, ha? Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy ko. Tada, Sam! Maligo na ta, Sam! Kinsa to, Sam? Ogon sa to? Maligo mo? Nami sa beach ron. Ni Anwine mi kadigot kay kapis trabaho eh. Sige na, adto na ko. Ha? Nagduda ka ni Sam? Oday. Feeling na ako nagbinuang siya na ako. O ganong iya masag kuno ng buhaton? Before magod siya nilarga, nahibaw kong nahiubos siya kay wa pagyapon ko mumabdos. Basin og nangita na siya lang babae dito. Hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna, Pagduda ra ng imo, wa ka ebidensya. Day. Oh. May papay nga nagsigig-sigit ni Sam. Sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol di mo, Sam, kung mangita kaglain. Wa ko'y ayaw ka pagkaasawa. Dili ko makahatag og anak ni mo. Kinsa man rong... Sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya din eh. Husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang ang magsikunahon na di Sam. Sakto gina nga akong pag-abot, kay gusto kang magawas. Namasin naman lang ko nga makitanta ka. Mabuang ko magsigigunahon na sa kong problema ko nara ko sa bahay. Wano ko kay bangon siya akong buhaton. Nganong kihunong man mo ang sakyanan? Lorna,
Gusto kong maminaw nimo. Gitutukan magukuni mo. May... Lorna, Pasakti ko, please. Pasakti ko. Kinuo ko. Nainahitabo na mo ni Jaime. Ngano nabuhat man to na ako. Nakasa ako sa akong bana. Siya sad bitaw. Nagbinuang man po siya dito. Patas rami. Ano man eh? Ngano nagsukamang ko? Negative lang. Negative lang. Positive. Mabdos ko. Day, pauli na ko, ugma. Magkita to sa paborito na tong restaurant, ha? Mo-update ako sa oras. May importante ko isulti mo. Sige. May importante sa ko isulti nimo. Kulbaan man ko, eh. Nga nang kulbaan man ka. Tuo di ay, unsa man di isulti nimo. Kaditsa. Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa... Niyara di siya. Pa! Sam? Si Jaime. Pa, si Lorna, akong asawa. Day, akong papa. Papa? Lorna, sir. Nice to meet you too. Daghan kong na-realize sa pagtrabaho na ko dito sa Manila. Day, na-promote ko. O gusto na ko nga adto na tamamuyo sa Manila for good. Ha? O gusto na ko nga ma-okay naming papa sa di pa tamo balhin. Maong nangita ko pagi nga makitaan siya. Lami na kayo ang tuhog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasao ko ni mo. Nagtuo ko nga nagpinuang ka na ako. Pero ako di ay mo'y nakasa sa itong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na ako kayang muatupang ni mo. Mas makaayo na to kung mupiha na lang ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko nga mapasakitan rin ako si Sam. Kung mahibaw siya tinuod. Maong mas gipili na ako nga mubiya na lang. Sakit man na naon-naon. Pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagulahan, I'll say goodbye for the two of us. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Menia Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpapila. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Kim, 19 years old, single, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong pagpanarbaho sa syudad sa Sugbo. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kim, Oy, Lynn! Kupahan na gikan syudad. Kumustang life? uli og panagsa, kay miyawon mo gid ko din sa tong probinsya, uy. Ay, tuon. Gusto kang musod og trabaho, day? Nanginahanglan ng akong amo nga doktor ug assistant niya. Private doctor ba? Lalaki ang doktor, day. 72 years old. O wala kay buhatunon, uy. 6K pagid ang entrance. Libre pa tanan na pagid tip. Uy, hala kanindot gud ana. Akong inon sila si mama ug papa. Maayo na kaayo ng sweldo ha, uy. Unya, libre patanan. Basta, dili ka lang magkiat sa syudad, ha? Dili maglaag-laag. Dili sad maoy. Dili ba ako suhito didto? Og salamat kaayo ma nga ni okay ra ka nga manarbaho ko sa syudad. Dok, maing buntag. Mao din ning akong nadagikan sa mong probinsya para sa imong assistant sa imong clinic, Dok ba? Good morning, Doc. Ay, good morning. Len, tuloy niya na si Kim sa iyang buhaton sa akong klinik o ipailaila sa ubang mga katabang nato. Okay, Doc. Now, malatakag pa ila-ila sa itong mga kauban din sa bahay sa doktor, ha? Ayaw ka bala ka, day. Okay ra gina sila. Ilabi na nas ati Ami nga tigluto o si Cherry nga tiglaba. Puro ramang kita taga Malabuyok sa dinhi, uy. Og ang asawa ni Doc nga si Ma'am Margie, buutan na sad na siya. Nana sila tulo ka anak, usa ka babae ug duha ka lalaki. Si Ma'am Freds, si Sir Fred og si Sir Mar, og kana si Sir Fred, nag-eskwela pud na pagka-doktor. Magdoktor po di ay ng ilang anak? Kakapoy ba di ay sa akong trabaho din eh. Abi ba na akong assistant lang ko sa amo na akong doktor? Gitawag man noon ko ni Ma'am Fritz aron manglimpyo din sa ilang kwarto. Nalimpyo na baya ko sa klinik ni Doc ba? Gingnan baya ko nga kinahanglan 9:30 na anak ko dito sa klinik. Kay mga alas 10 ko no na anak mga pasyente ni Doc. Inya ipaon pa tong irikundaan aron bugnaw na inigabot sa mga pasyente. Aw hinoon, do raman ang klinik dinis bay. Malakaw raman sad. Ay, maudi ni akong trabaho din eh. Daghana, uy. Kim! Hala, gitawag kong Sir Fred. Ang anak nila nga gusto nga magdoktor. Basig doon ay isugo. Lingkod, Kim. Kay ko ang dugo. Ha? Nga nang kuhaan man ko ni magdugo, Sir Fred. Kay magpraktis ko kuwag dugo. Ug ikaw nga ko praktisan. Ha? Sa matagi gayon nga kinahanglan kong praktisan og kuha og dugo sa akong bukton sa nagpractice nga anak sa akong amo nga estudyante sa medisina, dili gyud ko kabalibad. Hangtod nga kadugayan niya kuha nako,
nagpanlipong naman ko. Unya, Ha? kalipungon ko, Lin. Uy, basig animig ka, uy, o, naani mo. Wa man ako karon. Kay wa na ko duga. Pero basig na anemic na ko sa pagsigi kuwag dugo ni Sir Fred na ako sa... Unsa? Sige baya ko niya kuha ang dugo. Kay mag-practice siya. Mausot siguro nga wa na ko'y dugo. Unya wa na sad ko duga. Uy, ina si Doc, anak, uy. Pa-check up kay nang luspad pa ya ka, day. Niputi ka, basig wa na kay dugo diha, ah. Unsa? Mao ba? Mao na, Dok. Wa na ko duga. Og nagpanlipong ko. Basin og anemic o wa na ko'y dugo sa pagsigi kuha ni Sir Fred na kong dugo. Kay nang luspad sa paya ko. Puti na ko sa kaluspad, Dok. Niputi lang ka kay niya ka sa syudad, Kim. Ika-anemic. Kanang pagsigi og kuha ni Fred ni mo og tugo, wa na'y kalabutan sa wa pagtunga sa imong period. Okay gani hinoon nga nakuhaan ka og dugo, aron mapulihan og bagong dugo. O kana si Fred ay pasagdihi lang na siya nga magsigi og kuha ni mong dugo, aron pud siya mahibaw, kay hapit na masana siya mo graduate. Dok. Kung mauna, Kim, pauli diri sa ato, oy. Ma, Mamatay ka kadugayan diha nga sigihag kuhag dugo. Kay nagpanlipong ka naman diha. Pauli diri sa ato. maayo unta kun ihatag lang sa akong amo ang akong katapusang sweldo. Bisan wa ko mutarong pananghid sa akong paghawa. Giingnan ra nako nga muuli ko og Pasko. Pero di na ko mobalik, oy. Si Lina nga nagfollow up sa akong sweldo. Hello, Dailin. Hello, Kim. Wa ko ni kwartas, Doc, para sweldo ni mo, uy. Unsa? Bisag giadto na nako ang akong amo nga doktor aron sa pagkuha sa akong sweldo. Wa gid ko hatagi. Namaylo lang baya ko og kwarta para ipliti lang sa syudad aron makuha ang akong sweldo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao ka kini ang nakaingon nga nang luspad o naanemic nako. Madaot ka ko ani. Ikaduhang pangutana. Usahay dili na ko dugon ug magpanlipong ko. May kalabutan basad ang pagsigi og kuha na kog dugo sa nagkabuang kong menstruation karon? Ikatulong pangutana. Nagingon ang among-among nga doktor nga okay ra kuno nga sigihan ko kuhag dugo sa anak niya nga nagpractice og doktor aron kuno mabag-o ang akong dugo. Tinuod ba na? Ikaupat og katapusang pangutana. Punto legal. Nipahawa ko sa akong amo nga wa ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko. Pero wa na ko mobalik. Dili man nila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba nako silang ikiha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ang ato magtatampo karong adlaw si Kim. Si Kim, 19 years old, single pa ni siya, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug legal ni no. Wala ra ba sa to ni Ilin Batan sa akong kilid. Ako lang ni paning kamutan no. Gamutubag nako kining mga pangutana ni Kim. Kim no, unang pangutana ni Kim sumasa nabati na tuwag sa drama, gisigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao kani ang nakaingon nga nang luspad o na anemic nako, madaot ka kun ani or before ka kuhaan og dugo nga mo-donate og dugo. Undergo pug ka og proper nga screening kung wa ba kay mga sakit, wa ba mga course match sakto ba ug dili pug ka anemic, no? Kaya usa sa mga hinungdan ning gitawag natog iron deficiency anemia is kulang kag dugo.
no? So unsa may mga sources of iron nga makuha nato sa tong pagkaon daghan, no? Mga vegetables, nuts, egg, na no? Unya na sa tay mga prepared iron preparation, especially para sa mga buntis, no? Sa Fusol, Sangubayon, man minumduman ako natong nagpractice pa kog general practice das mulabi sa Moga del Sur, no? Ugay na tong panahon. So kung pananglitan ikaw anemic na ka, kulang na ka og ng hemoglobin, dili ka pirmihon na lang pud og maog visit ka ng donate og dugo nga to sa anak sa imong amo. Maybe because tingali kanang compatible lang inyong blood type, no? As we all know, naman tayo mga blood type, mga A, B, na AB, napoy O, na daghang mga blood types, no? So before ma-transfuse sa kadugo nga to sa pasyente, nga to sa laing tao, kinahanglan cross match ni with proper blood typing, may screen sa walay mga sakit nga mahimong mapasa nga to sa recipient. So dili sad ko mo advise nga pirmi na lang ikaw gyud, no? Mangita tili imong amo og laing donor, no? Kay og pirming ikaw, siyempre maabot sa panahon nga hasta ikaw na po makinahanglan og dugo inupod kay medyo deficit na ka og dugo or hemoglobin or sa iron, no? So kinahanglan nga ingnon imong amo nga sir, wa ba tay lain dihang makuha nga donor kay murag nang lipong naman ko, murag na luspad naman ko. So kinahanglan nga ipa-complete blood count po ka og sakto na ba sa or nabay mga findings ang laboratory pahitungod sa imong dugo. Kay ikaduhang pangutana, usahay dili na ko dugon og magpanglipong ko kay kalabutan basab ang pagsigi og kuha nako og dugo sa nagkabuang kong menstruation karon. Ako ikasulti lang related siya kay kuan pa man ka 19 years old pa man ka, no? So kini pong irregular menstruation daghan man po nagmahinungdan, no? Usa niya na ang pinakakuan is the amount of estrogen and progesterone nya imong nutritional status nya dili ba ka under stress, anxious, no? Yung mga factors be considered nganong kabuang dili sakto nga 28 or 31 day cycle ang imong menstruation. Ako ikasulti lang nga ang hiuon nimo imong amo nga ayaw lang pud ako pirmi sir. Nanglan nga bisag every other session na lang pud tingali, dili kay permanentihon na lang gyud. Ikatulong pangutana, ang ingon sa amo na kung doktor nga ang amo, no? Okay ra ba kuno nga sigihan ko og kuha og dugo sa anak niyang nagpractice og doktor aron kuno mabag-o akong dugo. Tinuod ba? Well, ang atong bone marrow mamanay mo kuan og bag-o nga mga dugo, no? Red blood cells. But kinahanglan po imong nutritional status kay parang kuan pero kanang more often na lang po kagikuhaan og dugo dili po na sa boling na lang imong amo nga doktor ingon si Dr. Obra nga kanang dili po maayo dok amo or sir nga ako na lang po pirmi. Okay, mabaguhan mga atong dugo, no? After a certain amount of time ang atong mga red blood cells ma-replenish man nagbag-o bina kung well functioning ang atong mga bone marrow sa diha na manufacture, no? Pero kinahanglan po i-consideran po ang atong nutritional status, no? Kung ikaw ba po will nourish ba po ka o sakto ra ba ang imong physical conditioning. Ikaw pa to katapos ang pangutana, punto legal. Wala ra ba sa attorney dre? Nipahawa ko sa akong amo nga wala ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko pero wala na ko mubalik. Dili Manila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba ako silang ikiha? Porbida ka ng kiha. Kem, ay lang nas mga daghang kwarta. Kiha ka, gaston kag 50,000 sa abogado. Uyang imong kuhaon nga sweldo, ila ra 5,000 ra, dili practical. Nya ingnon pa ka sa huwes nagkiha, ay naghusay nga postpone. Bayad na sa ka sa abogado, no? The fact nga wa ka mananghid kung sa trabaho ba ni sa kumpanya na aul ka, absence without leave, no? Sa kamang tarong pagpananghid. So pila may kantidad atong imong sweldo nga kuhaon nun, mo file kag kaso against your amo. Ragingon ako nga the art of fighting is not to fight at all the time. Kay kining sitwasyon na murag tangason kayo, ha? Ang legal battle depende po kana po sa bulsa, unsa ka laom ang bulsa sa nagkiha og ang gikiha. Ug medyo mabaw-mabaw rang bulsa sa nagkiha, adi makasugakod. Adi kapatya sa puspon sa hearing. So ako ka-advise, ayaw na lang. Kalimti na lang to. Ha? Di man tingnan ko kayong kantidad po tong imong
wa mahatag si mong amo kay ngano pung wa mo ka manangid ingna ni kabong buang sa tug pangitag ipuli nimo kay wa nay manilig wa nay magluto wa na diha mga lihok-lihok si balay so di po to sakto po ang imong paagi nga lipat-lipat po lang imong amo nga muli lang ka kay Pasko nya wa na ka mobalik so di tita mo kapugos pila pag-ingon nila wa mang mo gipirmahan wa man siguro CCTV camera diha wag kita daganan na ni so kalimtay na lang to ayaw na lang pag-una-una ng kiha-kiha kay porbida ang gastuhan ng kiha-kiha nya may stress pa ka. Alright, tinaw nakasabot ka sa kung itambag ni mo Kim diha sa Malabuyok ka amusta naman diha mga kisabay akong dagkang kong kaila sa kadaghan din wala ko minruman mga dahil doktor kong kaila si June Karunggay I do not know kung around pa ba si June Karunggay ang Karunggay family diya sa Malabuyok no alright so once again ako si Dr. Rene Obra with Atty. Ellen Batan sa mga legal ng problema ninyo ng mutambag salamat kayo sa inyong makanunayang pagpamina sa programa taas ka tag-rating din sa tong lugar regards to Kapitan Chris Ababa diya sa Kantawan no atong mga hayupan diha o mga manukan ginagmay mga babuyan ginagmay kanang limpyuhon para minus ang langaw o minus ang baho okay so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Ako si Jupit, ginaingon, basta ang bana malayo sa asawa, pag-expect na lang nga makasaha siya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Paita ba itong pagpuyo, Jupit, uy? Bisag toothpaste. Di na ta halos makapalit. Kami na pag-antos, Demirian. Naghuwat na ko sa tawag si Jinsi. Nasa man taong ka makasakay barko, uy? Tawagan na lagi ko si Jinsi, uy. Ay, mauwa na kay ko nilang mamagpapa nga magsigig pangayo nila para sa tong konsumo. Paitag yun. Ay, ang potas Ginoo, Demirian nga. Matawagan ako sa agency. Oy! Bye, Jupet! Bye! Ha! Di Amerikas Pinas, bye! Bida, abin ako nagsakay na kang barko. Agaw na kong gwapo na. Parehas na ako. Sima, nakalarga naman. Sa... Mauba? Bye, buyaks? Oo, lagi eh. Porbida. Kung nagsakay na kang barko niya, nagkinhanglan, mug-chip. Pasakyan sa kubay, ha? Ay, uy, problema, bay. Ikaw pa! Salamat kayo. Oy. Uy, bay. Numero ko ni si Jinsi nga akong i-applyan. Bye, buyaks! Kasi, kadita. Hello, sir. Ay, lagdagan na ang isuot sa malita, day, ha? Ang importante lang. Ay, sakto na ni Oy, Jopet. Daghan na rana, day, oy. Huwag na, bugat na lang sa akong bagahe. Oh, sige. Basta ha, panawag dayon kung makasakay na ka sa barko para gawas, Jopet, ha? Ugoy, ayaw kalimot pa dadayon sa unang buwan ni mong sweldo, ha? Sige. Bay, ini atong pagkasiman ba? 50-50 man atong kinabuhi ini. Awara good. Pagkadagko sa boat. Pertigyong dagko ah. Oo na, by Jupit. Pero ang ubang pamilya sa mga siman, kusik-kusikan ng tanong sweldo. Ngayon pa da, pastil lang. Ikaw, nakakapilan mga nakapadag po sweldo sa mong misis, by Jupit. Mga kalima na, bay? Niya, kumusta man? Nagnegosyo na mong misis? Diin na masab kagikan, Mary Ann. Nga kaadlaw naman kang nauli. Dito ko nakatuhog sa bahay sa akong kabatchmate, ma. Ni gani mo sa. Moro magkagdaga nga nagslip over sa imong kabatch. Samtang ang akong anak nagsakripisyo sa barko para sa inyong kinabuhi. Unya ikaw nagpahayay-hayahay ka lang. Day, ayaw intog iwaldas ang kwarta nga hinaguan sa kong anak, Mary Ann. Sermo na sad. Papoy. Hello, Marian. Yes. Salamat kayo mong gitubag. Magkalugar ka karon? Ngano naman sa deal? Gimingaw mo ko nimo. Sukad yan tong nagkuyog tas motel. Human sa atong batch reunion ba? Wala
naman ko mahimutan. Lagi. Sige naman ako huna-huna ni mo eh. Sapa dia yel. Mary Ann. Gimingaw ako ni mo. Gimingaw sad ko ni mo yel. Kita ta karon eh. Same time. Same place, baby. Oh yeah, sige. Come on. Bay. Dali ragil ka dito eh. Ano pa nanawag pa mga groom boy? Ay, da. May ipapalit lang ko niya. Una, sulod ka. Sige. Sige na, sulod na. Sir? Mari ka. Ay, salamat. Ganyan ka. Sir. Doon ako ipapalit ni mo. Mamalihog lang ko ni mo, ha? Okay, sir. Unsa na, sir? Bere, be. Dara. Ang kwarta. Sa iyo para. Si Mary, asawa ang Jupit. Kung isuod unas kwarto. Pita. Nagduwag kayong asawa sa kumigo. Ma, ngano ikaw may mitubag sa cellphone ni Mary Ann? Hain nga akong asawa, ma. Ay, wa din he. Sa'yo itong milakaw. Ang butog asa to paingon. Nya, nahibilin man is bayang iyang cellphone. Nagdali, magutong ni Bia. Ay nga naman dong. Sultihin na lang ko si imong tuyong Mary Ann. Kaya ako nalay sulti niya, abot niya. Ay, unya na lang, ma. Sige, bye. Nya, unsa man bay? Akong inahan nakatubag sa cellphone bay sa akong asawa. Milakaw kuno nga nagdali og nakalinta ang cellphone sa pagda. Bay. Dilingon sa pag-intriga, no? Kasagaran sa mga minyo nga siman ang mga asawa magbisyo gyud. Bay, dili ka na mabuhat sa akong asawa bay eh. Unya, usaon man ang may nakakita mga nga misor gid ko ba sila ang laki. Lain po kay mag-grocery sa suod o taon bay. Mag-sex gina, di ba? Tubag ka na, bay buyaks. Ako'y tug sa pagpinabot. Tawagan ako sa bay buyaks. Aron sa pag-confirm nga iyang nakita ang akong asawa nga misud sa motel. Gagitrabuhan ni Bay Buyaks. Hello? Bay? Bay, salamat kay gitubag na nimo nga akong tawag. Bay, bet. Kuhan ba, kining? Kalma lang. Kailan kainit ang sa imong nibuan. Bay, kapay silang video bay nga kumamalik diha. O isen na ako aron dili na makanigan ako si Mary Ann sa iyang gibuhat. Maluwi ka na ko, bay. Ako makita nga pagi, bay, Jupit. Pero ay kalimot, ha? Layo ka sa Pinas. Ay lang, ito na, pagbuwat si Busawa, eh. Sige, bay. Magkalakong ka nga tabangan ka na ako aning imong gihangyor na ko. Timing kaya nasa silong sa waiting area asawa may Jupit kuyog siya laki. Kini kwartuha gipon lang gikuha na. Vida. Mayong pagbuminaw sa Nahipimutan ako ang cellphone ug gion na ako dano video record. Luoyan ako sa kumigo eh. Putan siya, di siya ang pinuangan siyang sawa.
Kita kasi mong gibuhat nga pagluib sa akong anak, ha? Mary Ann? Kisa may nakuha ng video, good? Ambot lang! Bagaan ni mong naong sa? Di pa igo nga gisugal ni mo ang kwarta nga gipada sa akong anak? Nang laki ka pagyud? Matod sa akong anak, day, palayason ka din his among bay, kay di siya gusto nga tipunan mik usa ka demonya. Pagkanaog na ko sa barko, wa na sa among bahay si Mary Ann kay mibiya na. May rapod nga wan na siya. Kaysa makita nako o ako nanoon siyang mapatay. Dili ko gusto nga makriminal sa kagulingon akong asawa nga nagduwa og kayo. Bakit kasama ang kagi ni Jupit din hining tulumanon? What's the style? Asawa nga nagduwa og kayo is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN drama.